if you have a member of the family na Dili mo tuo si Davao City Police Director Colonel Alberto Lupas nga dunay kalambigitan si Canet Toril Police Station Commander Major Michael Oyanggurin sa pagkawala sa iyang katabang nga si Justin Saldua niadtong Agosto 29 alas 2 sa kaadlawon sa diyang mopauli ng takini sa iyang ginikanan didto sa Barangay Ulip, Moncayo, Davao de Oro. Isip opisyal sa pulis, nailhan ni Colonel Lupas si Major Oyanggurin sa iyang pagpanerbisyo sa PNP. Kaganiyang buntag, atol sa akong one-on-one interview kang Colonel Lupas, ako siyang gipangutana unsay iyang gibati og panglantaw sa kaso ni Major Michael Oyanggurin ug mao kini ang iyang tubag. Actually, ma'am, hindi na R7 ang dinirect na mag-investigate, DCPO na. In fact, yung sinabi ko kanina is ITG Saldoa. I am the task group commander of the SITG. So, I am tasked to... In fact, ma'am, nagkaroon na kami ng case conference kahapon in connection doon sa SITG Saldoa. So, I was given the task to really conduct this investigation. Kahinumduman nga mireklamo ang magtiayong Jimmy ug Maria Saldua sa ginikanan sa 21 anyos nga katabang didto sa Moncayo PNP og sa buhatan ni Senador Raffy Tulfo kay nawalang ilang anak ug wala pa sila nahibalo og asa na kini nakaadto. Una nawala si Justin Saldua, misaysay kini sa iyang iyoan nga kuno giabuso siya samtang nanarbaho sa panimalay ni Major Oyanggurin. Tungod kay iyang tawo si Major Oyanggurin ug siya ang leader sa Special Investigation Task Group Saldua, akong gipangutana si Colonel Lupas unsa iyang gibati isip amahan. Dapat talaga, ma'am, I need to do my role, no, as city director. Kailangan I need to be fair, no? Kasi kailangan natin makita din yung katotohanan, no? Align doon sa trabaho namin. Kailangan namin gawing fair at saka maayos yung trabaho namin, no? Misaad si Colonel Lupas nga patas ang investigasyon sa kapulisan ug magpatibabaw ang kamatuoran. Kay mao kini ang iyang gipanumpaan sa iyang pagpangatungdanan. Nang hinaot ang mga nagmahal kang Justin Saldua nga mogawas ang kamatuoran kabahin sa iyang gidangatan kay nasayod sila nga ang kamatuoran mulutaw lang kay sila nagtuo nga walay aso nga makumkum. Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe.